Matthew chapter 18 verses 6 to 9. Anata, let's all stand katong walay Biblia ari diri sa screen tanaw. If possible og natay King James diha sa kuan King James ato ang basahon diha. Matthew chapter 18 verses 6 to 9. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan o galingan nga bato ang iyang liog og itambog sa lawod. Pagkaalaot gayud sa kalibutan kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Niining mga butanga or kining mga butanga mahitabo gayud kanunay apan ang laot ang tawo nga maghimo niini. Sa verse 8 ingon diha kun ang imong kamot o ang imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray kamot o usay tiil kaysa kumplito ang kamot og tiil apan itambog ka sa kalayo nga walay pagkapalong. Ug kon ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata kaysa kumplito kag mata apan itambog ka sa kalayo sa impyerno. Magampo ta. Heavenly Father, thank you kaayo Lord nga daw sama sa awit kaganina ikaw ang among amahan ug ikaw ang among suod nga higala. Mangunay ka sa pagtambag, pagsulti o pagdasig sa kada usa namo karon. Lord, among giangkon nga niam ni aning mga kasing-kasing nga bato, garbo nga dili madinawaton sa mga pagtudlo. Salamat Ginoo nga ang mga pagsulay, mga sitwasyon nga nagdangat sa among kinabuhi. Nagtudlo ka namo sa pagpaubos aron mahimo sabing mapaubsanong mo dawat sa imong mga pagtudlo ug pagbadlong. Salamat Lord nga walay gahom influensya sa kangitngit nga makagamit, makapamuhat sa kada kinabuhi nga niya. Batpuna ang tanan sa imong mga mensahe og padayuna ang pagtrabaho sa among kinabuhi Ginoo nga mausab kami, mausab ug mausab mahimong ang among kinabuhi mag-change into glory Father God. Salamat kaayo Lord gikan sa mga kabataan nang imong gahom nga nag-uban nga makat-on sab silang mamauli unya Ginoo. Kaming tanan nga niya mga hamtong ug batan-on. Salamat nga imong presensya manglihok sa among taliwala. Daygon kanamo pasidunggan sa ngalan ni Ginoong Hesus kitang tanan moingon. Amen and amen. Kanang naay mga kamot diha mamakpak para sa Ginoo mga igsoon. Praise God. Salamat kay Ginoong gidalata karong tanan dire. Karong adlaw mga igsoon ang atong hisgutan kining gitawag og Kristohanong baruganan. Kristohanon nga baruganan. Dili tong inyohang og akong prinsipyo kaniadto kay wa kinamautan to. Sulay kilabot nga naman to. Sulay kilabot. So karon lahi na ang Kristohanon natong baruganan nga atong nakatunan diha sa Ginoo mga igsoon. Ang atong gibasa kay karon naa sa Matthew chapter 18 6 to 9. Nagatudlo ang Ginoo nato nga kinahanglan gyud tang mahimong naay tinguha og mabinantayon nga dili ta matanggak aning pagpakasala. Now ang sa pagbasa nato ang pinaka mubagting sa tong dunggan diha kanang mga parts sa tong lawas nga nagamit daw sa pagpakasala. Mingon diha kung makasala imong mata lugita. Kung ato ning buhaton literal naay mga mata tatanan diri ron. Ayo. Ningon ba ang Bible? Makasulod ka sa langit. Nga usaray mata kaysa sa lugiton tanan. Nya kayang mahitabo mga igsunog ato ning illiteral wa gyud tay mga mata ron. Kay gamito nato ni atong mata sa lawas nun nga kanang naang gitawag nato lust of the eyes kaibog sa mata, sala man na. Nya mayog ang usaray ni tan-aw, ingon usaray nakasala, ni lugiton ning usa. Nga duha man ang abli so wa gyud lugiton gyud ang mata.
Og di manggaling ka nakasala kay naibog, nakasala imong mata kay nanaway. Suot og mubo kayo, murag dili inibtan og mga lansang numero 6. Ingana bitaw. Manaway. So kung ato ning himuong literal ning pagtudlo sa Ginoo ani, kitang tanan mga buta na karon. Nanapailain. Kaganiha si Sister Alma naga-testimony siya sa kaayos Ginoo kay operahanan man to. Pero ang gamhanan man ng mga pag-ampo. Ingko sa mga papa na atay problema sa tong igsoon. Munang kamo bag na may mga problema ay magluom-luom diha. Kaya rin ako niya, kaya rin kaya kayo. No? So, ato na i-pray. Grasya nakaingon po ko nga grabe jud ang Ginoo, mamuhat gyud sa ampo. Na kining atong igdulongo, kining atong dunggan. Og moingon pud ang Bible kung imong gigamit nis pagpakasala, buslutin na lang ni or kuhaan ang imong dunggan. Do you think naapatay dunggan karon? Imagine si pastor, tanawas pastor, sagdia, agwantaha ang hitsura mo. Dire, tanaw. Imagine si pastor kay nakasala sa mata, lugit na tanang mata, nakasala sa dunggan, lugit, putol na ang tanang dunggan. Napa mo? Nakaroon nakasala na pod sa baba. Kay nakapamalikas o nakasultig maot sa uban, nakapanghukom sa uban, putol ang ngabil o putol ang dila. Unsa naman itsura? Ningon dito kung nakasala ang kamot, o usara ka kamot, nakasala, putla, o duha, wala kay kamot. Unsa naman itsura na? Unya makasala pag yun ning tiil, kay padong dito sa church, pagkahapon padong sa buwangan, ipaputol ang tiil. So, unsa naman itsura ni mo? Murag mahurot man tingali ka, no? Sa pagkatinuod lang, ang pagsulti sa Ginoo ani, pag-awhag ni nga mag-careful gyud ang Kristohanon. Mag-careful gyud ang Kristohanon. Kabalo ka, kung hugaw ka, mas mahugawan pag yun ka kung di ka careful. Di ba? Kabantay ka, ikaw ang taong naigarbo. Liwat ni pastor. Adili liwat ni pastor kay naigarbo. Nainig na ay mo badlong nimo mas muawas ang imong garbo. You see nga ang garbo hugaw na nadaan, nya badlongon karon ka mainlo, mas nahugawan nun kag samot kay. Huh? Grabe no? So ang pagtudlo ni Lord sa kada usa, dili siya makigsultik ka ng mga di magtotoo. Ikaw karon nga magtotoo kay kitang mga magtotoo, kumpiyansa man ta mo ingon man ang Dios, gagma ang Dios malaloyon. No one can separate us from the love of God. De kumpiyansa na. Unya dili ra bagyod mo yung magtilaw-tilaw rasa sala. Kay ni katilaw, okay na lami. Bahala ka diha pastor, bahala ka diha Lord, bahala ka diha classmate, bahala ka diha ka churchmate. Paangay mo diha lami. Oy, ingana no? Unya kay og imong tanawon sa Bible, kining sala always ni siyang maghatod nato sa kapahamakan. Kaulawan, pagkahagba, pagkatagak, kabugat, kinabuhi, na din tanan, yan eh. That is why, ang sulti ni Lord, mag-amping yun. Tama ng Kristohanon nga baruganan. Kanang Christian ka, Christian ko, bahala ka diha. Inga na ba? Pero kung kay baruganan, mo simba, mo pakasala, mo simba. Mura kag naa sa kalubinhan nga gapa-music, og di matulin. Padong sa sala, mo atras sa sala, padong napod sa sala. Inga na ang trabaho na to. Kaya nga naman, dili man ta makabarog. Natistingan ta. Ikaw raw sa nga, Christian, dadon kas trabahoan, puro dili Kristohanon. Kaya nimong barugan ang imong pagka-Kristohanon? Now remember that Joseph, siya lang ang taong nakailaog Diyos, nga gida dito sa Egypt. Og nagpuyo siya sa mga tao, nga ang mga, nagpuyo siya, gitaliwadan sa mga tao, nga lahig pinulungan, lahig culture, lahig pamatasan, og wala nag-ilaog Diyos. Sa lakton nga pagkasulti, tanan nga ilang binuhatan iya sa Diyos. Ay, gidumtan sa Diyos. Pero si Joseph ni barog siya siyang pagka-Diyos noon. Di ba? Nga bisan dahil unsa pakadaghan ang mo influensya ni mo barugi. O sara brad, more others na po kayo. Kalabong sa una, lumsan minimo ani. O sara. Inga na no?
Nya mutapad ka ba dito? Pakitaan ka direk usa ka rim sa magasin. Nya memorize na nimo, my body is the temple of the Holy Spirit. Nya kay na may usa ka magasin ring gisuksok sa sanina. Malboro pa gyud. Oh, hagod kita sa lalamunan ni. Magpalingin-lingin pa. Napa mo diha? No? Ay, tara brad. Tuon ka ana, importante nakadawat na ta ni Kristo. Now, si Lord gapasidaan gyud sa dinhi. Nga ang tanang bahin sa atong lawas magamit nato sa mga butang makapahimaya sa Ginoo. Nakay mata, basaha ang pulong sa Ginoo. Pastor, di na ko kabasa, dugangi. Upat na. Saro? Basa lagi na. Labong sa una, sige, tagdungaw anang mga numerong galayog na di masabtan. Nga na tiguwang ditong taas og ilong nga gaansyuhos, ang iyang ilong number 7, number 4. O niya, ang iyang eyeglass 8 og size nga gaing ana og 9 nga hingana. Sige, dungaw atong unsa to, hay alay, swertres, unsa pa to? Hala, bahalak mga daot ng mata, di mga tulog, sige, dungaw. Napaidunggan na to. Na? Kanang nang laba ka, ga-play kag music dia para sa Ginoo. Mga pagdaig, or naminaw ka og wali. No? Walag diligod si Pastor Jonas, kaya di nakaganahan. Ay, tawana, lain rin ng Tagalog. Ang English, okay ra na, paminaw. No? Nya kaniya adto ang imong mga tiil, adto gyud padong sa dapit nga wala kahimot is Ginoo. Ingon si Lord, pag nakasalay mong tiil, may pang putlon. Naputol na ang usa takingking gihapon padong pagpakasala. Murag na tay problema ana. Ningon na po nga ang kamot kini atong kamot mga igsuon. Tungod ani. Imagine ako no ako'y makitaan sa TV mga igsuon kanang bitang mga walay kamot. Nya ila lang klipan ang kutsara sa ilang tiil unya ihungit. Di maabot murag ikaw. Kinsa makaabot diha? Ati tata? Maabot di mo og hungit. Nya ang uban pag yun ana ang gigamit nila og tiil tanan. Naa pag wala si Pastor Nick Buyechich. Wala siya kamot og tiil. Ang naa niya murag katong ikog nga chicken drumstick. Pero kung makiglumba ka niya og type sa keyboard sa computer, lupig ka. Ha? No? Ngano man? Kanang disable og musugot nas Ginoo, God is able man. So ingon si Lord putla na. Pero sa pagkatinuod lang, kung ato yun yung minabaw nga pagsabot, word for word, literal kayo, hurot ka, mahurot yun ka. Bisag pagsimot nimo nakasala ang ka. Na? Sa pugka nga, pugka ligo-ligo. Daghan kayo tagapakyasan. Now, tanaw lang ka karon sa Facebook. Ato kas Facebook, gibutang dito nga mga sa to animalistic personality. Gibutang dito. Sara Duterte. Sa to Aguila. Si Si Isko kanang Banakon, Python. Ha? Banakon, Cobra. Unya siya pa to? Basta kay naay mga ingon anak gibutang nila, tanawa manghukom dayon ta. Kung dili ka dapig ana ang kandidato, imong katawan, comment ka dito og maot, pero sa tinuod lang nakasala na ta. Ngano man? Who are you to judge others? No? Ma-realize nimo pag comment mo, uy, Christian man ko, i-delete na lang, i-delete. Tanawa, kahibaw kayo ka, doon na kayo mga kailang Kristohanon, pero sa Facebook, inig-comment na nila, may bawaan yun nimo nga ang tao, gina-lockdown na, naiusan gipataas, doon na gi-lockdown. Silang tanan binuhat sama sa Diyos, nagkaon o pagkaon nga gikan sa abog, one day mamalik sa abog, o ikaw po nga naghukom. Di ba? Ingo si Lord, careful. Kaya nga sabi ko, dinhe, ang ngalas Ginoo matundadon. Wa ko kabalog sa imong presidente. Wa ko kabalog sa imong mga senador. Wa po ko kabalog sa imong gobernador, mayor, o bisag kinsa diha. But usara ang akong nahibaw-an. Nga bastag eleksyon, dunay pamilyang magbulag, magtiayon nga magbulag.
Dunay pamilyang maguba o dunay maayong relasyon nga mga guba. O dili na pwede mahitabo dire. Kay kung ingana man lang ang atong paingnan, walay mo kandidato, walay mo suporta, walay mang butar, ane? Muna atong himuon. No? Og mudasig manggaling ka mayo, kani bang akong kandidato, mayo ni butarin eh. Pero dili gyud siya. Oy, lain-lain mo guputag, sige lang. Ator po yampo og kinsa unya. Ana lang. Di kay maingong, utukan nimo, brad. Mo butar gyud ana, brad. No? Kasagaran karon nga kanang gipang down og ayo gipang bas nato og ayo mga igsoon. Kasagaran nila. Sila magyud tanan naag yoy dili maayong nabuhat. Kaysa may mga maayo diha. Sila ang tanan naag yoy mga apan. Ikaw man gani na ay apan. Unya masuko kag na imo komentaryo sa imong apan. Pero kusog kayo mo komentaryo sa apan sa uban. Nga naman, Kristohanon nga walay. Kristohanon nga walay. Kristohanon nga walay. Wala sakitan no, ikaw rabay gasulti. Nakaron tudloan tas Ginoo nga mobarog ta aritas atong pagkakristohanon. Masabtan naton ipag-ayos kinabuhi ni Daniel og sa iyang mga higala. Open the book. Let's open our Bible in the book of Daniel. Chapter 1. Daniel chapter 1, verse 1 and 21. Ay mo kabalakag taas kaayo kay. O di ta ka paniod to, hapit naman itong Thanksgiving, gulpihon ra dito. Napa mo? Paspasan gud po nako. Daniel chapter 1. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Joachim sa Juda, misulong sa Jerusalem si Nabucodonosor ang hari sa Babylonia o gipakita niya o giatake niya kini. Gitugyan sa Ginoo si Joachim nga hari sa Juda ngadto kang Nebukadnezar or Nabucodonosor uban ang mga galamiton sa templo sa Dios gidala niya kini ngadto sa Babylonia o gibutang sa templo sa iyang Dios sa tipiganan sa bahandi. So remember nga ang Babylonia ani dili tinuod nga Dios ilang gisimba. Kaya wa sila kay ilag Dios. Iyon ang verse 3, og gisugo sa hari si Espinas, ang pangulo sa mga yunoko, sa pagpilig mga batanong lalaki gikan sa binihag nga mga Israelita nga sakop sa kaliwatan sa harianong banay. Ikaw Espinas. Atuan ning mga dinakpan nato gikan nasod sa Israel, sa Juda. Pagpili nila kanang mga batanon nga saktog barog, mga hitsuraan o mga maalamon. Kay ato na silang tudluan, ato na silang trainingon, o ato na silang himuong mga alagad sa palasyo. Naapata? Nakasugod, nakasunod ra? Verse 4, kinahanglan nga sila gwapo. Tanawa, masigid, tagkaigo, ano no? Kanang magwali, tas pulong, Ginoo, dili biya po na iyo, ikaw rin maigo. Maigo biya po ng magwali. Ang basag-usog, kinahanglan nga sila gwapo. Kana yung ginatawaan niya, marag. Maayog panglawas. So mo ni ang criteria sa hari. Joke lang nga, may baga, agnawong ni pastor. Unya, edukado na ikaalam, og daghag na hibaluan. Grabe og experience. Hait ang salabutan may katako sa pag-alagad sa palasyo. Lantip ka naman yung tag, hait nga panabot. O, dali kayong makasabot ba? Unya, may katako sa pag-alagad sa palasyo. Mga royal ni silang worker. No? Ningon diha, og tudluan sila sa pagbasa, pagsulat, sa pinulungan sa mga taga-Babylonia. So muna ang sugo, pangita ditong mga maalamon, saktog barog, mga gwapo, mga maalamon, mga... Unya, ato ni silang tudluan sa ato ang pinulungan, tudluan ato ni sila. Muna ang mando sa hari ngadto kang Espinas. Naapata? Sa verse 5, ang hari nagsugo nga adlaw-adlaw hatagan sila og harianong pagkaon og bino. Harianong pagkaon og bino. Mulungtad og tulo ka tuig ang ilang pagtuon og sa pagkatapos ni anang panahona kinahanglang moatubang sila sa hari. Listen to this. Naay training. This kalibutan naay training, naay pag-eskwela.
Bisan kining mag-alagad sa palasyo, gitrain sila, tudluan sila 3 years. Hello? Pwede raman po ng ugwa na kahigayunan mo eskwela, ano na lang. Pero na kahigayunan, ayaw po kayo oy, mabalik ng Ginoo, di na tamong eskwela. Dire, gitrain sila, gitudluan sila, nag-eskwela sila sa pinulungan nga Babylonian. So, unya, pahatagan sila pagkaon. O sa ipahatag nila? Pagkaon og ilimnon, pariha sa pagkaon og ilimnon nga gikaon sa palasyo. Kada adlaw piyesta na eh. Nangaguo lagi mo diha. So kada adlaw patagaan sila pagkaon. Ingon ang verse 6, uban sa mga napili, mao si Daniel, Ananias, Mishael, og si Azarias. Now remember nga giilisan ni silang mga ngalan. Sa Daniel, kini si Daniel gihimong Belteshazzar. Si Ananias ilisan og Meshach. Si Mishael, I don't know, wala ba ni sila nagkabaylo? Basta kay giilisan ni si Mishael, Azariah, og si Ananias, og Meshach, Shadrach, og Abednego. Muna ni ilang pangalan dito sa Babylonia. Samtang si Daniel, ginganlag Belteshazzar. Giilisan ang pangalan ni Daniel. Ang Daniel nga name, it means God is my judge. But giilisan siya og Belteshazzar nga ang pangalan naghatag og kahulugan sa Diyos sa Babylonia. I tell you, ilisan imong pinulungan, ilisan imong sinuotan, ilisan imong pangalan, pero dili nila kayang ilisan ang imong kasing-kasing nga nagtahod sa Ginoo. Nga naman, Kristohanon kang naay baruganan. Muabot ka sa mga dapit nga ang ilang mga suot magtabon mataray ipakita unya kinahanglan ng ilang suot gasilhig sa mga sagbot mulakaw. Especially sa Muslim countries. And then dili ka pwede musulti dito English, Koreano, Filipino, Bolano. Tudluan ka ang sahon pagsultig pinulungan. And you can do that. Makaton ka na, pero ang dili lang nila kayang ilisan ang imong kasing-kasing nga naay baruganan nga magkinaon sa ang akong kinabuhi para sa Ginoo matapos ni iyas Ginoo. Muning si Meshach, Shadrach ug Abednego uban si Daniel, giilisan silang mga ngalan. Giilisan ang ilang mga suot. Ilisan ang ilahang culture, ilisan ang ilang Diyos. Pero kining upat sila ni barog gyud ingon nga mga Diyos noon. Ni barog yun sila nga kami nakaila sa tinuod nga Diyos. Di na ni sila mo respetar og dawat-dawat og baso. Di na ni mo dawat-dawat o sa kastik. Ilag yun nga gihingpit ang ilahang kinabuhi nga para sa Ginoo. Bisan pag ilisan ilang suot, ilisan lang pinulungan, ilisan ang ilahang mga kultur, tanan. Pero ilang kasing-kasing dili pwedeng ilisan. Kabalo ka, tanang tao mo butang-butang, mo daot, mo lockdown, mo BI, mo lutos, mo sultig maot ni mo. Pero kung doon na kay baruganan, Kristohanon nga kasing-kasing, dili na mailisan. Ang pagpaubos, ang pagigugma sa kaaway, ang kana, dili na mailisan, gitawag na Kristohanong baruganan. Kaya kung paling-paling ka, maglikon ko, Ginoo, magpaubos ko, di other day, magpakasala na po ka, paling-paling. Maayong odto? Pastor, wala na gyud kay waling di mga saba ba? Padayon sa ta. So, mauna ni ang inyong isuot. Sa man inyong mga suot ay. Hukasan na. Ilisin na ani. Sa tag-asa mo mga, usama mo mga anyuhan na tao. Pamupi pero attractive ka. Ilisan lang suot. And listen to this. Ang powerful kayo diyan nas verse 8. Let's read verse 8. Tanawa. Ningon ang verse 8, but Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's meat, nor with the wine which he drank. Therefore, he requested of the prince of the eunuchs that he might not defile himself. Determinado si Daniel at saka yung mga kasama niya
na ayaw, dili mi gustong mabulingan, pinaagis pagkaon or ilimnon or bisan unsang nagagikan aning hari. That is why nihangyo siya sa pangulo sa mga yunuko nga mo'y gihatagan og otoridad sa pag-atiman kanila o sa ilang kanon o sa dili nila kanon, nihangyo siya. And imagine na this 4 person break the protocols. Gibuak nila ang protocols. Unsa may protocol? Kinahanglan kininyong kanon, kinahanglan mo ninyong sinultian, kinahanglan mo ninyong isuot, kinahanglan mo ninyong imnon, ayaw inom og kubra, ayaw inom og ingana no? Ayaw inom og soft drinks, ayaw inom og example lang. Ayaw inom og juice, ayaw inom ang imo ra yung imnon. Kanang pure nga tubig. Pwede ingana no? Pwede nga bawal na. Naapa mo? So nihangyo Daniel tanawang verse 9. Ingon ang verse 9. Now, God had brought Daniel into favor and tender love with the prince of the eunuchs. So, lagot ka ngayon, Daniel. Meshach, Shadrach at Abednego. Lagot kayo ngayon. Gibuak ninyo ang protocols. Di mo gustong musunod. Pero ang gibuhat ni Lord, gitandog niya ang kasing-kasing sa pangulos mga eunuko. Kaya mga tao nga imong gikabugatan og ayo karon sige ra panglatos, sige ra panglutos nimo? Sira pandaot nimo? Pag ikaw na ay Dios, pag ikaw mo barog sa imong pagkakristohanon, si Lord may matandog nila. Naunsa man to kuan, naunsa man to akong gipanulti niya, murag ko bata atong walay buot. Pero wa man siya ni kuan. Ningisi ra man to. Hala, unsa man to akong gisulti? Ha? Si Lord may matandog. Pero Kristohanon tang walay baruganan, ini kadungog na itong istorya. Unsa imong gingan? Makatulog yung kag. Nga na, no? Nga naman. Gusto na ito si tagampo, Lord, ikaw bahala. Pero inikabot sa sitwasyon. Unsa man? Ha? Nga naman na. Ipakita dayon ng atong pagkasangguko, pagka-guspiter, kaabot ang uban na. No? Kanang arita sa church nga ang atong pangalan is kanang Mara. Pero sa lain na ato natas gawas Clara. O sa tong Mara mapaobsanon, pait ang iyang kahimtang, pait ang iyang kinabuhi, pero mapaobsanon. Katong Clara nindot iyang suot, gwapa kayo siya, tanang lipstick, mga buisin, mga triton, ay natanan. Pero grabe garbo. Lami siya pagkaon, lami siya suot, lami siya puyanan. Katong nga Clara. Pero kini nga Mara, pait yang kahimtang, mapaubsanon siya, budiga matulog. Usahay nga na ta. Nga every Sunday sa time mo daw, ang dangop, tas ginaw, labi na kanay problema, no? Grabe ka, humble. Pero ang nanas gawas, to mahibaw na. Padadantag sitwasyon. Padadantag. Ngayon ko, naman yung akong, isipon na po na ako ng akong anak. Kanunay, Robert John, may example na ako si Wilson. Pag ingong napakan ng anak o giro, ako na yung nasulod sa kuna, si Wilson. Kay si Wilson, bastag anak na, sas! Ginikanan, gidi ay. Pero wala ta kabalong gitistingan, rarita anak. Ingon ko ni G, kaya wala mo ko nakachat ni Wilson, G, sulti si Wilson, magkalma. God is in control, walay, gahom ang laway sa hayupan, nga mubuntog sa dugo, sa Ginoong naglatay, sa ugat sa bata. Or natong tanan, relax lang, God is in control. Na ay plano si Lord, morning hitabo. Nga na bitaw. Pero siyempre, ang unang yung hitabo, murag yung mga danghag. Besag di pa ni mo isulti, mong kasing-kasing tuan, hugawan na. Munang tudloan ta karon ni Lord kay kinadaghanan yung panahon magkatagak-tagak, magkahulog-hulog ta. Naa pa ta? Kabalo mo unsay naa aning upat. Dili lang paningkamot. Dili paningkamot ray naa nila. Naa sila'y tinguha. Naa sila'y desire. Ug naa sila, determinado sila nga dili gyud sila mahugawan. Kita ba inigawas nato sa simbahan magkinaunsa na ay mo testing. Kabalo mong kasagaran. Ako, I went to Bohol last
Kagahapon, itong Friday, istorya mi. Ingon gyud ko matag adlaw gitest ni Lord ning ako ang pagpaubos hulog gud kanunay. Kinsa diha siging kapasar kada adlaw. Testingan ta ni Lord kada adlaw kanunay gito mga hulog. Hello? Bisan lang kag bata magpabadlong. Nahagbong na pod. Nakay-tingog-tingog, sala na po ko, Lord. Inga na, bitaw? So, wala gyud sila. Now, gitandog ni Lord, ang kinabuhi sa maong yunoko, arong musugot sa hangyo ni Daniel. Kabalo ka, dili nimo kaya ang tawong usabon, bag-uhon iyang panghuna-huna o ang iyang gibati. Igo lang kang musulti. Pero ang muusob sa iyang panghuna-huna o sa iyang gibati, ang Diyos. Gua kayo, dugaya na nakugwali, dugayag badlong, dugayag sangyaw na niya, anong di manigod siya magbag-o. Si Lord ray mo bag-o, dili ikaw nga nagsangyaw. Napata? Mo bitang maminaw ta kanunay pulong sa Ginoo. Unya sa diyang makapaminaw tas pulong sa Ginoo ang balang espiritu mauman na ang tandog sa Dios nga mousab sa atong kinabuhi. Ezekiel chapter 37, ingon sa Ezekiel, gidala siya sa Espiritu sa Ginoo ngadto sa dapit, diin na ang walog, makita niya ang mga bukog nga nagkalat uga na kaigwanay paglaom. And God said, Ezekiel, sulti, nga kining mga bukog uga na kaigwanay paglaom, maminaw nako. Si Ezekiel, sulti ra. Ugong siya gisugos Ginoo. Kamong mga bukog, paminaw sa Ginoo. Samtang nagsulti si Ezekiel, ang tudlo nga bukog, ang tuhod nga bukog, ang tuway-tuway, ang ulo, naglayog na ning nangita sa ilang mga asa ning iyang lawas. That is why ningon si Ezekiel, sa akong pagsulti, nakita ko nga na sila'y unod, na sila'y panit, na sila'y bukog, may mga ugat, nidagan ang dugo, pero di pa manglihok ay kinabuhi. And ingon si Ezekiel, ingon ang God ni Ezekiel, Son of man, anak sa tao, sugua ang hangin nga muhuros. You see? Ang hangin ditong gisgutan ang balang espiritu. Ang balang espiritu, ang tandog sa Diyos, maoy mo tandog sa kinabuhi sa mga tao. In the beginning, God created the heaven and the earth, and God said, let there be light. The Bible says, ingon ang Bible, sa sinugdanan, ang kalibutan hawang og walay itsura. Og misulti ang Dios, mutunga ang kahayag. Sa wapal siya ni sulti, ingon ang Bible, ang kalibutan hawang walay itsura, apan ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw ni ini. Napa mo? Pag sultis Ginoo, let there be light. Trabaho dayon ang balang espiritu. Nasa atong kinabuhi, kinahanglan ta makadungog sa pulong sa Dios, kay unsa may trabahoos balang espiritu kung wala siya materyales. Ang pulong sa Ginoo may gamiton. So kini si Daniel, igor siyang nisulti. Sir, excuse me sir, kung di pod pinaisog ba? Mga Israelite kami. Magkinaunsa din na mo baylo among Diyos. Dili nga na. Pinahambog, dili nga na. Sir, kung pabor lang unta ba? Amo ni nga hangyo nga. Hatagan lang mig-utanon og pagkaon. So, ang madaot ato ang yunoko. That is why ningon siya, ayaw nabuhatan ninyo. Kaya kung inyo nang buhaton, makita sa hari na nagniwang mo, nanambok ang uban, murag ako'y madisgrasya ni. So siya ang mapahamak. Muna, gisulti din niya sa Bible, tanawang verse 10. Mingon si Daniel sa mayordomo, verse 11. Verse 11 na ta. Unya, mingon si Daniel sa mayordomo, nga gitudlo ni Aspinas, aron magatiman kaniya, og sa iyang tulo ka mga higala, verse 10, verse 12. Sulayi kaming imong mga sulugoon sulod sa napulo kaadlaw. Og hatagi lamang kamig mga utanon nga among kanon og tubig nga among imnon. Unya, tandia ang among panagway ug ang panagway sa mga batanon nga nagkaon sa harianong pagkaon ug sumala sa unya sa imong makita buhata kanamo ang imong gusto. So, wait, sir, kanang total 3 years man, sir. Sulayi lang may bisag. Usa kasi man, 2 kasi man na, sir. Sulayi lang. Atagi mig bisag unsang utanon. Og tubig. Pipila ka adlaw malabay tandia og asay nindot. Tanawan ni mga Kristohano mga batanon karon.
nga nagkaon sa pulong sa Dios nga mao ang utanon og tubig. Ikumpara sa mga batanon nga naa sa gawas. Tanawa. Makita nimong kini 17. Karing usa 40 pero pareho silang 17. Nga naman ang mga tao nga naa sa gawas, mga batanon nga naa sa gawas, nagkaon sa harianong biste. Harianong biste? Nganong kaunon na harianong biste? Nagkaon sa mga pagkaon aning kalibutan, unsa man na mga pagpakasala. You know what? At the age of 13, mura kog 60. Because luag kayo nga daan manggod kong luagon og panit. Walay tubig kay bino ang akong tubig. 13, 14, 15. Anang idara? Ay sayo kayo kong na-alcoholic. Naa ang akong maguwang classmate na ko nag-inom kana si Kuya Alan. Grabe jud kayo. Moingon ang mga taong kini bata, awa gyud ni agi kabatanon. Kay laya kayo ang dagway. Imo jo makita ang kalahian ani mga taong ni barog yun sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Kaysa sa mga tao nga iya aning kalibutan na o giharian sa mga butang aning kalibutan na ang ilang ginabuhat, gina-apply, ginainom, ginakaon, ginahimo sa kinabuhi mao ang mga butang nga gihatag sa hari aning kalibutan nga mao ang kaaway. So makita nimo ni, tandion nimo pagpanulti, pamatasan, itsura, pagpanuot-suot, lahi kaayo ang iya sa Ginoo. That is why si Lord nag-awhag sa kada usa nato mo barog yuta nga pagkakristohanon. I tell you kamong mga inahan og amahan, paminaw mo kaayo. Kusog man tang mamadlong laing bata pero di ta mo tudlo og mobadlong sa tong anak. You know what? Kung ang imong anak tudluan nimo og tarong sa pag-ampo, anak mag-ampo sa ta. Nak, mag-thank you ka nak, mauni mo. Although na yung anak nga, gahi yung kayo, pero daghan siya makatunan one day, kinabuhi niya. Lahi kayo na, kaysa sa mga anak nga gipasagdan. Og maunay problema, nga pataka-taka lang ta, nana, ato rang pasagdan. Lisod kayo na. Nga naman, usara ka anak imong gitudluan. Pagpaubos, paghigugma, paghatag bilis ang isig katawo, paghigugma sa iyang isig katawo. Nagtudlo ka o dili maihap nga mga tawo kay wa ka kabalo one day ang imong anak presidente unyas nasod. Ang tanang tawo nagtan-aw og unsa siya. And ang ilang nakita kung unsa ng tawhana, mauna ang bungas gitudlo sa ginikanan. Gausara ka bata imong giatiman, pero daghan ang nagkat-on ni anak. Nakasabot ha? That is why si Lord gusto niya yun nga barugan yun nato ning atong pagkakristohanon. Ningon diha pagsulti, sa verse 14, misugot ni ini ang eunuko. Gisulayan nila sulod sa napulo kaadlaw, 10 days. 15, verse 15. Tapos sa napulo kaadlaw, nakita nga mas maayo silag panagway og mas himsog kaysa tanang batanon nga mikaon sa harianong pagkaon. Now listen to this. Puro man to mga Hudyo. Napa mo? Sila tanan maayog barog. Gipilian ko to sila. Mga hitsuraan, mga may katakos, may kaalam. Sakto sila postura. Angayan silang mag-alagad. Gipakaon sila for 12 years. For 3 years. Giatiman sila for 3 years. Pero ningon ang Bible nga nakita, bisan gani aning napo pakaadlaw, nakita nga mas himsog og mas lahi ang kahimtang aning upat. Kay ang upat mo join no prayer meeting, mag Bible study, mo uli, matulog. Ang uban, tuwa dito, magsugal, magbisyo, magbuntagay. Pagkaugma, tandia. Naapa mo? Akong gisulti ang atong panghitabo karon, gikuha sa panghitabo nila ni Daniel, Meshach, Shadrach o Abednego. After 10 days, nakitaan nga lahi. Nagproblema ikaw ginikanan, nagproblema kasi imong anak karon badlungon. Sulayag tan-aw ng ubang mga anak nga di pa Kristohanon. Makaingon gyud kang praise God. Maarang-arang. Maarang-arang kuno. So gitandi na og nakita gyud unsay diferensya. Now, pangutan ako unya nganong dili sila mukaon, ha? Okay? Ayog kalimot ha. Kay basig ako'y malimot. Lord, nung dumi ko Lord. Now,
Padayunon nato ningon diha. Sa verse 17, kining upat ka batan-on gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo ug kaalam sa pagsabot sa mga basahon ug si Daniel gihatagan og hiyas sa paghubad sa mga panan-awon ug sa mga damgo. Remember that gikan sila sa Babylonia mga maalamo na daanig may mga katakos. Pero nibarog sila sa ilang pagkakristohanon or ilang pagka-Diyos nun, bisan og naa sila sa dapit nga dili Diyos nun. That is why gitagaan sila sa Ginoo og pabor nga makabaton sila mas labaw nga kaalam kaysa sa tanang maalamon, mas labaw pas maalamon nga hari. Kabalo mo, kitang Kristohanon bastag mo barog ra gyud sa atong pagkakristohanon, naa ang pabor sa Ginoo makita sa atong kinabuhi. I tell you, pag si Jesus Christ dili makitaan sa imong kinabuhi, kung tuwa ka sa gawas, ang tawag nimo relihiyoso ug di ka Kristohanon. Way kapuslanan. Pag dili makita si Jesus Christ, ag di makita ning kahayag, di makita ning kalahian, di makita ning kausaban, ang tawag nato relihiyoso ug di ta Kristohanon. Mao dunay tinuod o kay tinuod man sakit. Naapat ha? Okay. So, padayon na tagpaubos. In verse 18, sa pagkatapos sa tulo ka tuig, nga maoy gitagal sa hari, nga paatubago na sila kaniya, gidala sila sa pangulo sa mga yunoko, ngadto sa haring ni Nabucodonosor, verse 19, nakigsulti ang hari kanilang tanan, sila tanan. So, apil ang upat, Daniel, Meshach, Shadrach, o Abednego. Silang tanan. Apil ang upat, gipaatubang na sa hari. Nakigsulti kanilang tanan, nakigsulti ang hari kanilang tanan sa verse 19. Og nakita niya nga walay sama kang Daniel, kang Ananias, kang Misael, kang Azarias, busa, gihimo silang mga alagad sa hari. Tanawa ha? Og ato, ragyo di ang barugan ni atong pagkakristohanon. Naa ang pabor. Una, sa talent or sa kahibalo or sa kaalam, himuon ka sa Diyos nga mas labaw. Ato na po kag maghisgot og promotion, ipahiluna ka sa Lord sa pinakahabog. Because Deuteronomy chapter 28, ingon siya, mahimo kamong mga ulo og dili ikog. You will be the head and not the tail. Magpahulam kamo og di mo manghulam. Muna gisulti. Mao gani nga mapangutana nato ang atong kaugalingon karon. Nganong ingani itong kahimtang because ang atong pagkinabuhi sa niagi mali. Nakaroon kay ingana naman imong kahimtang, sugdi diha og buhat ang mga butang ipabuhat sa Dios og hupti bato ni ang gitawag og Kristohanong baruganan. Naapa mo? Okay, hapit na ta. Mahuman sa introduction. Now, ningon diha pagsulti nga sa verse 20, og bahin sa kaalam og panabot, iyang nakita nga ang ilang kaalam, paminaw. O siya man tawon, ibutang na to be. Ang pagkaon kanunay sa uban humba. Pero ang ila, grabe, kalbasa, pipino, pichay, repolyo, mga kamatis, tanang o tanon. Grabe, no? Di ni basta-basta. Niingon diri pagsulti nga, bahin sa kaalam. Iyang nakita nga ang ilang kaalam napulo kapilo kaysa sa kaalam sa mga salamangkero o sa mga may anting-anting nga sakop sa iyang gingharian. Nilabaw ni sila. Gani if magkugi yun ta o buhaton yun nato ang kasuguas Ginoo ang basahon iyang pulong, mas masabtan panig ayo na to. Kay dili man ni maapas o sa kadumingguhang ipasabot sa pastor. Ingon ang verse 21, nagpadayon si Daniel sa pagpuyo sa palasyo og hangtod sa unang tuig ni Haring Kero. Now, listen to this. Kita tanan mga Kristohanon, amen? Mga Kristohanon ta, amen? Now, sila mga Hudyo. Ang Hudyo, doon na sila gisunod nga balaod. As I said, na kini mga Hudyo sa kapanahonang ng labay, wala sila'y kongres nga magpanday og balaod. Ang tanan nilang balaod, spiritual, panglawas, gikan sa Diyos. Nasabtan na to? Si Lord ang naghimo silang balaod. Ang atong nasod, nanatay kongreso, ang uban maghimog balaod. Nga musupak og muguba sa balaod sa Diyos. Muguba sa moral sa tao. Gahimo ang uban ang nagbalaod. Munang pwede nang kaslon si Pedro og si Juan.
Ang mga Israelita, Hudyo sila. Padaplin sa ta mga Kristohanon, Hudyo sa atong hisgutan. Amen. Para masabtan na to kayo. Kining mga Hudyo, nagsunod sila sa balaod nga gihatag sa Dios nila nga mga Hudyo. Ayaw ka pagpaka-Hudyo karon, Kristohanon ka. So Hudyo na arang masabtan na to kayo. Leviticus chapter 11. Pipila ka mga verses atong basahon diha. Arang masabtan na to kayo, nganong dili man ni sila mukaon. Tanawa ha? Leviticus chapter 11 verses 1. So tagbasa sa verse 1. Mukaan lang ko og unsang mga verse ako ra man ning underline ang daan. Okay, verse 11 chapter 11 verse 1 sa Leviticus. Nanata? Unya ang Ginoo miingon kang Moses og kang Aaron. Panahon is paghatag sa balaod. Ayo. Okay. Sultihi ang mga Israelita nga kining nasod nga kining mosunod mao ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon. Okay? So naay gihatag nga kasuguan ang Dios ngadto sa mga Israelita unsa ang mga mananap nga mahimo nilang kanon ug unsa ang mga mananap nga dili nila mahimong kanon. Naa pa mo? Verse 3. Bisan unsang mananap nga pikas og kuko og muusap sa ilang kinaon mahimo nga kanon ninyo. Nasabtan na to. Sa verse 4, tanawa, apan, ayaw ninyo kana ang kamilyo, kamel, ang kuniho, ang lebre, o kinahanglan nga isipon nga hugaw kining mga mananapa, kay muusap kini sa ilang gikaon apan dili pikas ang kuko ni ini. Okay? Usa din naaw dili pikas or pikas. In verse 7, ang baboy, bisan tuod kon pikas ang kuko ni ini, dili man kini muusap sa kinaon, busa, hugaw kini alang kaninyo ayaw kamo pagkaon sa karne ni ining mga mananapa o muhikap sa patayng lawas ni ini, kay hugaw man kini alang kaninyo. Okay? Tanawa, nagsugod na. In verse 9, sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig, makahimo kamo sa pagkaon sa mga masunod. Ang tanan nga naa nagpuyo sa kadagatan, o sa mga suba nga may kapay o himbis, mahimo inyong kanon. Apan, bisan unsa nga anaas kadagatan, o sa mga suba, og sa katubigan nga walay mga kapay og mga himbis dili angay ninyong kanon. O tanang isda nga walay himbis, walay kapay, or nay kapay nga walay himbis, mga nukos, mga unsa pa na diha. Okay? Gibalaod niya. Now, listen to this. Si Lord pag muhatag og balaod, wala niya gi-explain og unsa. Ngano man? Gani gigamit pa niya sa New Testament sambingay. Ngano? Tungod kay ang tinuod rang nangita sa Ginoo mao'y makasabot niini. I tell you, nganong nag-ingon si Lord nga ayaw kaon ani? Because naay balaod kabahin sa atong panglawas. Si Lord nag-ingon ang magmasinugtanon nako mutaas ang kinabuhi. Pero dili mo himong mutaas yung kinabuhi, magsige mo kaon ani mga butanga. Mapakaulawan ako ngalan kay mo, Lord, ingon ka imo ning katawan, mutaas ang kinabuhi. Nga matay man lagi sa iyo, Lord. Ngayon ang Ginoo, wa man sila nasugot nako. Gahatag kog pagkaon nga dili ipakaon. Ang pagkaon nga ipakaon, mo'y wala ka na. Ang pagkaon nga wala gipakaon, mo'y gikaon. So si Lord naghatag sa balaod, wala niya gi-explain. Listen to this. Tanan nga naa sa tubig nga walay himbis or walay himbis or kapay, sila ang mga isda nga nagkuliktag mercury. Mercury ba na? Mercury. Og ang mercury mukos kanunay og kanser. Naibalaod si Lord sa panglawas sa tawo. Wani ningon mukhaon ka na maimpirno ka. Pangiimo ning doktrina sa uban nga mga churches, especially mga sabbatical churches. Those who are under the law, but dili mo sugot sa grace ni Lord. And I came from that. Diha ko gikan. Now naa na, nasabtan na to. Amen. So, ningon siya, pagsulti, padayon ta. Sa verse 20, ningon siya, mahugaw usab alang kaninyo ang tanang gagmayng mananap, nga mga pakan o adunay upat katiil, gawas lamang niya itong adunay mga lutahan, tanan, naanan dahil nga balaod. Ritso na ta, verse 29. Mao kining mga mananapa ang nanagkamang sayuta nga isipon ninyong hugaw, ang milo. Isa itong shake, pangaon dihag milo. Isa mo milo. Murag iring. Ang ilaga. Sa mga Ilocano, kuhaon ra man ni sa kanang puyanan sa ilaga, kanang sahag bitaw, nyawa pa man balhibo, isaw-saw ra suka. Gayon ingon pa dito. Ngunita sa ikog. Na mga ingala. Ang ilaga, ang nagkalain-laing matang sa halo. John? Lami, akin ang halo.
Ang ibid ug ang kamilyo mao kini ang mga hugaw sa tanang mga mananap nga nagkamang og ang muhikap niini ang muhikap niini kun patay na mahugaw hangtod sa hapon. Na ato ta sa verse 46. Kamo na lay basa ha, basta ka detalyado diha tanang langgam, tanang unsay pakaon ug unsay dili. Sa verse 46 and 47, mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanang binuhat nga naglihok sa katubigan ug nagkamang sa yuta. Aron kamo makaila sa hugaw ug sa hinlo sa mga mananap sa nga mahimong kanon ninyo ug sa dili ninyo mahimong kanon. Diri nako tan-aw tanan katugon ug gikapoy. Sige lang, ari tan-aw. Now, Hebrohanon ang gihatagan ani nga sugo. Sa panahon pang nanggawa sila sa Ehipto ug nangadto sila Mount Sinai, wa pa sila nisulod sa Israel or Kanaan. Gitagaan sila ni nga sugo nganuman. Nagsaad si Lord og taas nga kinabuhi. Nga kung mangaon sila aning mga hugaw nga mananap, baboy lang daan, ma-high blood makanak magkanunay, di ba? Arikas mga nanagkamang sa yuta, mga grabe. Si Lord nagpili lang og mga hayop nga wala kayo mga kolesterol, wala kayo dili kumukaon ka ana, ma-neutralize ang imong lawas, ma-balance ra ang imong lawas. Si Lord naghatag ana nga balaod because dili lang si Lord concern sa imong spiritual, concern usab siya sa atong panglawas. And that is why bisan panglawas lang to, kung ikaw Hudyo na kay baruganan sa imong pagkapinili nga katawhan sa Dios, imong tumanon kay ang Dios may naghatag ato. Nga ingno nato wala sila nahigugmas balaod, but nahigugmas sila sa Dios nga naghatag og balaod. Now, hinumdumi nga gikan sa Juda abot sa Babylonia, magpundo pa sila dito 70 years. Mangaon sila pagkaon? Nga makapatay lang sa'yo? Nga giingnan naman sila sa Diyos. Leviticus chapter 11 mo na dili nyo kanon. That is why si Daniel, Meshach, Shadrach ug Abednego nibarog sila sa ilang pagkahudyo, sa ilang pagkapinili nga dili mi anang butanga. Kay naglaom mi. Human mi in Luis Ginoo for 70 years. Human makapahulay ang yuta for 70 years. Human mi maulipon for 70 years. Makapamauli ang mga Hudiyo. O doon na manggaling ipabuhat si Lord aning dapita, madugay pa mi mga matay. O unsaray ipakaon ni Lord may among kanon. Dili sa unsay gisugo nga ipakaon sa hari. Nasabtan na to. Now, ang Babylonia, wala sila'y balaod mahitungod ani nga pagkaon ang mga Hudyo ra. Naminaw pa ta? That is why expected nga ang tanang pagkaon nga gikan sa hari ipahatag ngadto nila, naatanan ang giingon ditong ayaw. Kaya wa man sila balaod ani. Kini nga balaod didto ra man gihatag sa mga Hudyo sa nasod sa Israel. Karon wala naman sila dito, tuwa sila sa Babylonia. So ang dapit sa Babylonia, kaon man sila bisag unsa. Now I tell you, dunay tulo ka hari nga nagpuli-puli sa Babylonia. Pero si Daniel, nilam nangamatay na lang ang tulo ka hari buhi paghapos Daniel. Kabalo mo mga igsuon, Hudyo siya, it means piniling katawhan sa Diyos. Iyang gibarugan ang iyahang piniling katawhan sa Diyos. Humanatas mga Hudyo, og nasabtan na natog ayo. Sa atong kapanahunan karon, kini nga pagkaon, tanang nang hinubra sa atong kinabuhi. Makadaot, di ba? Wala na, dili na issue ang pagkaon. Nga naman, ingon ang Romans chapter 14, chapter 14 verse 16, 17, the kingdom of God is not all about drinking, eating and drinking. Kung naay mo kaon, kaon. Pagpasidungog sa Diyos, dili mo kaon, magpasidungog sa Diyos. Pero kung mukaon siya, mukaon ka, makasala siya, ayag buhata, kay makapandol ka. Nga na raman. Di ba? So wala na yung problema ng pagkaon. Ang issue karon o ang problema karon, kung si Daniel, Meshach, Shadrach o Abednego apil sa ginatos or linibuan ka mga batanon nga gitraining, sila rang upat ang nibarog sa ilang pagkadyos nun. Klaro
ni Lord sa kada usa nato. Aning tigom na to karon. Mubarog bata sa atong pagkakristohanon. Kay dili pwede nga diri sa church kini ang kaalam nga atong nakatunan, isog kayo ang pagtudlo, tinaw kayo ang pagpasabot, pero tuwa sa gawas di ta mo barog sa atong pagkakristohanon, munang mo pakasala, munang mo attempt sa pagpakasala, munang dili ta mo kamaong mo paubos. Because di ta mo barog sa atong pagkakristohanon. And I tell you, tanang tawo sa imong palibot, bisan pag naa sa social media, salamin ra sila sa imo. When you judge them, ikaw ang daoton, dili sila. Because salamin ra na sila. Nasamtan na to. Now, ni apay dugang, kining mga Hudyo, kung ikaw hintel ka, for example, Pinoy ka, gatukod kag balay, ang adlaw to pasilangan. So ang anino sa imong balay na address likod, nakasinabot ha. Ang mga Hudyo bisan anino sa imong balay dili sila mo pasilong. Distansya kay sila. That is why ang mga tawo nga naa sila'y tuyo atong bahina sa nasod. Mulibot pa sila ug di sila mulaktod. Kay mahugawan sila. Si Haman, usa siya katawong general sa Assyria, pero leprosihon. Giingnan siya sa usa sa Hudyo nga babae, maayo unta, kung ang akong agalon sinaamang leprosihon, makaadto sa Israel, kay dito na'y alagad sa Diyos. Maampuan siya, maayo siya. So, ingon na siya, okay, let's go. Tara, gadala sila kwarta, bistig unsa pa diha. But pag abot dito, iyang expected nga mugawas ni Sena Eliseo, buklaran siya og unsa nang naibutang ito nga? Carpet, red carpet, taurag garland. But ang gibuhat ni Eliseo, nara siya sulod. Sa iyang gipuyan, nagpasugo ra siya, lakaw ing na siya. Musawsaw siya sa Jordan 7 times. That is why perting reklamo ani ni Naaman. Walay batasan, di ba? Wala siya kailakin sa ko? Abi ba na ako, mugawa siya, lamanuhon ko niya, warawaran niya, iyahang kamot rin ako. Pero hinumdumi si Eliseo, Hudyo siya. Hintel, sinaaman, naa siya'y baruganan, nga dili ko pwede kay nag-ingon ang Bible. So dili na ako ni buhaton, nag-ingon ang balaod. So dili na ako ni buhaton, dili tungod sa balaod, kundi tungod sa naghatag og balaod. Ang mga Pariseo, nagbuhat sila sa balaod, tungod sa balaod, but wala nila ni buhata para sa Diyos. So una, kanang mausakita, pwede siyang matakdan. Di man ka maingon nga, ako Christian ko, di na ko matakdak virus. Ikaduha, hintil to si Naaman. So iyag yung ipakita, gibarugan yun niya ang iyang pagka-Diyos noon. Ug daghan pa kayo sa Bible. Look at Peter in the book of Acts. Gitunton ang usa ka carpet. Naa dito ang tanang nakalinlaing matang sa pagkaon. Gina sa Ginoo pag-ihaw og kaon, ingon siya dili ko kay wa ko kasulay og kaon og hugaw nga mga butang. Gani gipasabot ni Lord katong mga hugaw nga hayop, mga hintil. Ang maayong hayop silang mga Hudyo. That is why ang pananawon gipasabot siya ni Lord nga dili ni kabahin sa pagkaon kundi kabahin ninyong mga Hudyo ug sa mga hintil nga dili na wala na pagkabahin-bahin namatay na si Kristo i-reach out ninyo ang mga hintil. Ang mga hintil gamiton po nako mo reach out ninyo mo na gipasabot ato. Pero ang tubag ni Peter makuhaan nato kaalam nga ningon siyang wa pa ko kasulay og kaon og hugaw. It means naa siya baruganan. Now, kitang mga Kristohanon, kanunay natong ipaminaw ang mga pulong sa Diyos. Ang mga pagwali, ang mga pagtudlo, ang pangutana. Pag naan nata sa gawas, ilabi na, kung dili mga Kristohano ang atong kauban. Mubarog ba ta nga Christian ta? Or ikaw pa'y mo gunner? Sabot mo gunner? Mo'y mo feed ba? Ay, mo na po. Ay, mo sa. Ay, duha raman to. Tulo. Ingana ba ta? Inig na ay tentasyon mo, barog ba ta? Nga Christian ko.
Inig na ay mga panghitabo nga pasunguton ka, mo paubos ba ka o moingon kang Christian ko? Mauna kung ipadapli na to ang grace, niingon si Lord. Ingon ang mga tinunan ni Lord, kisaram na makasulod sa langit. Ingon si Lord, ang di mahimo sa tao, mahimo nako tungod sa grasya nga gibuhat ni Lord. Kay kitang tanan, mata makasala, ipalugit. Kay nga naman, inikakita nimo di makamubarog nga Christian ka. Kasagaran ako nabantayan na when I was sa Bible school pa ko, kay eskwela pa ko, pag summer job, imbis manangyaw ko, kaya kanang di pa kayo ko Christian ato man. Imbis na manangyaw ko, magbuhat, suporta sa mong pastor, nagkuan ko, summer job. Now, dito sa among summer job, grabe mo trabaho rag na engineer. Kay summer job, gamay ra pag sweldo. Unya, gawas pa ana, dili pa oras. Alas 10, kapin pa, tawanan na mauli, ang uban na nanaw salida, itong mga kabalayan. Nya, may rabagog salida, mga skandal. Dito una na ko, mga skandal ng tanawon ng salida. No? Kaya wadi pa man uso ng mga computer games ron. So, wala pa man sa una. Ato magtanaw, ang uban magpiyat-piyat. Kasabot mo magpiyat-piyat, dulag baraha, magtungit. Then bantayan ratong sakyanan sa gobyernong dump truck nga green. Kay inignan na tos unahan, dito rin may panagan dito, hakot-hakot og mga bato. Now, ato nga time, akong mga kauban mo inom, sigarilyo, mo sugal, mo nanaw sila dito mga laswa kayo, mga Tagalog pag ito nga mga hubo-hubo. Ato nga time, kay ako po week po ko kayo, tanan nga akong ganahan o gibuhat kaniadto mao nasa akong palibot. Nakarelate? Nakarelate ka? So either asa na kaniba kare ug di ka mo barog sa imong pagkakristohanon tua. Ang wali ka ni aging Domingo ni Pastor Freeman nag-ingon, kung sila nagbuhat ang mga butanga, nga dili maayo, kauban mo kaniadto, sa diyang di na ka magpadala nila karon, imo silang napahibawo, nga kanang ilang ipangbuhat, dili maayo. Pero kay mo paanod man ka, mo apil man ka dito, nahulog ta karon sa giingong Kristohanon nga walay baruganan. Kaya ang Christian mo barog man gyud siyang ako nian ako sa Ginoo. Kaya mga butangang iya sa kalibutan, iya sa kaaway, pagkaon na sa kangit-ngit, inyo na, hutdan ninyo na. Padayuno na ko ning niya. Kining utanon, matag Domingo, giwali ning utanon og tubig nga mao ang pulong sa Dios, mao ni ang akong pagkaon, dili lamang madomingo, kundi matag adlaw mo basa ko, matag adlaw mo ampo ko, matag adlaw. Siya rog di ka maligon. Kasagaran sa mga Kristohano, masigig ingong okay ra na. O Kristohanon, pero daghan ang totoo, 20 na katuig nga Christian, daghan ka pag totoo. Kanang mga tawhana, dili kaayo tig inom og espirituhanong tubig, dili kayo tig kaon sa utanon. Pero naapoy, nakahibalo ng maunay pagkaon, pero di gyud mo kaon, kay lami lagi tong gidili nga ayaw. Lami ang makadaot nimo. Pero ang naghatag nimo malungtarong kinabuhi, gani kinabuhing walay katapusan, ang mga butang nga gikan sa Dios. Naa pa ta? Mas naklaro nato karon? That is why atong balikan giunsa dito pagsulti sa Matthew chapter 18. Niingon diha, dili ni sugo nga pastor. Pag naay mo kumpisal ni mo pastor, nga nilakaw dito, nagpakasala, putla ang tiil. No? Gani ang sugar, balantayan na. Kaya kung himuon na to ng literal, kada Domingo, pinutlanay tagtiil aniron. Kaya mo may sugo din. Naapat ha? Ayo. Okay, naapat ay. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining maong gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Mas maayo pa nga kita or nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog og itambog sa lawod. Kitang Kristohanon, kabalo ka, dili na unta ka mapandulan.
na ay nagsugod nagtuo, na ay nagsugod nagpanamin nimo, na ay nagsugod nagpangalagad sa Dios, pero kay nakit-an niya kining mga giingong hamtong-hamtong, it means di tinuod. Dili hamtong. Makit-an niyang nagpakasala. Mo na, siya gani. So ang gipasabot, mga bata pas pagtuon na nga pandol, especially itong wapa na nga tao diyas Ginoo. So, ang tawag daw aning mga Kristohanon nga maghimog kapandulan, mga hiktanan o galingan sa ulog, inuglabay sa tunga-tunga sa Cebu o sa Bohol. May klaro pagkastorya ni. O niya, ingon diya sa verse 7. Pagkaalaot gayon ni ining kalibutan na kay anay manini ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. That is why hukman ang kalibutan. Tapuson ang kalibutan. Ni adin ni tanan. Muna nga, sa imong balay na ani, sa imong trabahoan na ani, bisag asa ka mo adto sa imong mga barkada na ani. That is why kung Kristohanon ka nga di ka mo barog sa imong pagka-Kristohanon, anod ka ani. Kaya nga naman, ingon siya diri, kining mga butanga mahitabo gayod. Di ka kayong Christian naman ko Lord, mano man to. Ningon ang Bible mahitabo gayod. Pero naani mo kung mubarog ka or magpakasala ka or ikaw mahingmong hinungdang makasala ang uban. Kaya niingon man siya dire, apan alaot ang tao nga maghimo niini. Kisay alaot? Ang tao nga naghimo na niini. Labi na kitang Kristohanon, kaya nakaibaw na ta, kita gyoy, klaro kayo ni nato. Tanawang verse 8. Kung ang imong kamot, ang imong tiil, nakaangin ka nimo sa pagpakasala, putla ka na, mas maayo pang makasulod ka sa kinabuhing dayon, kay nga usaray kamot o usaray tiil, kaysa makomplito kag kamot o tiil, apan itambog ka sa kalayo nga walay kapagkapalong. As I said, dili ni literal nga putlo ni mong tiil. But ang gisugo ko ni Lord, ayaw na ni gamita, barog ka sa pagkamatarong, ayaw naghimog, usa ka lakang dito sa pagpakasala. O himong himuon, putla ang tiil. It means, putla ang plano, putla na nga paagis kinabuhi, putla na nga direksyon, dili literal nga tiil. Pag ingon ni Lord, putla imong kamot, it means, ang imong binuhatan nga dili maayo, putla na nga binuhatan, ugsog di ang pagtrabaho sa butang gikaymutan sa Diyos. Pag ingon diyang lugita imong mata, it means kuha imong panglantaw sa mga butang nga wala kay muti sa Dios ug ang mga butang nga iyas Ginoo maoy sudunga. Klaro na? That is why daghan kayo mga Kristohanon dili exempted ang nagwali. Nga sige ra gyud tang kahakbong sa pagpakasala. Nganuman dili man nato barugan. Si Lord nagtudlo, okay, kabalo ka anak, kining ni ang agianan ni sa garbo. Nya diri nak agianan ni sa mga mapaubsanon og nagsunod sa kong kabubuton. Now kaniadto mingon si Lord, kung hinungdan imong tiil magpakasala kay mulatay sa garbo, putla na nga garbo. Og ani na tasubay nini, maunay sakto. Mao dunay giingon diha. Kabalo ka. Muisa tas atong kamot. Nag-awit tag mga pagdayeg. Ibasa tas Bible. Bali-balihon tag sagpa inigwali. Suntukon ka inigwali, sipaan pa ka inigwali. Pero inigkahuman to anas gawas. Ang dili Kristohanon magyaga-yaga sila na imuagi. Na imuaging gay nga na. Nadayoy magbinuang mayngong, nay, katinik basa dito sa unahan ba? Then katawan na sila, Kristohanon ka apel po ka. Ano nga? Di man ka mo barog sa imong pagka-Kristohanon. Imbis mo ka ba? Ayaw ba? Bless kayo ta ba? Ngay nga nita. Dili kita mao'y nahintungdan. Kabalo ka ba? Bisag disable na, daghan ang natigom, kay kugihan, ikaw. Sige ra kagdulag cellphone, katulog. O, nga na ha? Muna'y sakto yun nga, kinanglan yung padlungon at itong kakalingon. Kay mo barog lagi ta sa atong pagka-Kristohanon. Hello? Si Daniel, Mesak, og Sadrak, Abednego, si Daniel.
Nakahibaw na Daniel nga naibalaod nga di paampuon sa Dios. Nga Dios sa Hebro nila ang atong Dios nga gisimba karon. Ampo gapos Daniel nangabre pagbintana. O katong bintana iyang giabrihan ningon ang Bible atubang didto ilang nasod diin tuwa dito ang templo sa Dios. Bisan natong time ang templo dito naguba na atubang gapos Daniel dito kay maoy giingon sa Chronicles samtang nagampo si Solomon. Lord, kung ang imong katawan maabot sa laing mga nasod tungod kay nagpakasala og uliponon unya magpaubos ug moatubang ani nga templo bisan tuwa sila anang nasurag matubang ani pamatia Lord ha. Ingon si Lord, yes. Natanawas Daniel, nanay balaod, ayaw ampo sa imong Diyos, ang Diyos lang sa Babylonia. O sa gibuhat ni Daniel, niampo nos bintana, giablihan no mga bintana, og nagampo sa Diyos sa langit. That is why gihulog siya sa langob sa leon. Maunang ang mga bata malipayong manganta tungod ni Daniel nga nibarog sa iyahang pagka-Diyos nun. Si Daniel way kahadlok sa langob sa leon. Nga na mga bata ron rin sa likod. Lami ang tatok mailisan sa imong pangalan. Si Roger way kahadlok. Gilalog si buaya. Nga na, bitaw. Mailisan sa imong pangalan na. Na makita na to ang mga tao na sa Bible, dili sa perfect, makasala sila. Pero nganong nabutang ilang pangalan diha tungod kay naa sila yung mga something gipanghimo nga kapanamina na to, mo encourage na to, mo tudlo na to, mo badlong na to. Hello? Launa dos. Ni barog yun sila. Munang mo barog yun ta mga igsuon, lugita ang mata, it means ayaw nagtanawa na, putla ang kamot, ayaw na nagbuhata, putla ang tiil, ayaw nag-adto dito. Kabalo ka? Bisag klaro na kayang gisulti sa Bible. Leviticus chapter 19 verse 31. Ayaw mong dangop sa mga magkigsultig mga patay, tigkonsultag espiritu. Tuwagi hapon ta. Ano man? Ay, sultis katigulangan nga munipis kuno ng pultahan sa mga patay o sa mga buhi. Musulod o balik itong mga nangamatay. Magsuroy-suroy. Sa ito pa, nabaka ko ng Bible. Kaningon ang Bible, ang dato, namatay. Si Lazaro namatay. Di na kalabang. Si Lazaro, di po kalabang. Di po sila kabalik sa yuta. Di po sila kasulti dari sa yuta. Klaro naman ang gisulti sa Bible. And that is why kung unsay na adiri ato ning barugan. Pag ingon ni Lord, ayaw lang yun. Na? Kabalo ka, pag natay buhaton nga wala kay mutis Ginoo, sigurado gyud na mahiagom gitag panton. O di ba mahinoon makaproblema ta. Pero sa diyang makaproblema ta, di ta ka-realize atong mga nabuhat. Muingon pag ito nga anong gingani, unuon ko nimo Lord. Nabungka niya to. Hello? Di ba? Munang blessed yung kayo nga, tinaw kayo natong masabtan ang pulong sa Ginoo. Now, pagdasig ni Lord sa kadausan nato, kanang giingon ni Lord nga ayaw gyud. Dili po na pasabot di ka paduol nila, kadi na sila masangyawan. But unsay matang silang pagkinabuhi, gipangbuhat, pagpanulti, pamatasan, ayaw. Natural na silang modaot nimo, ikaw, mubalos og daot. Pareho mong daot. Di ba? Pareho mong naaana. Natural gyud kaayo na. Tanawa ng mga tao sigdaot. Isige na siya kampo. Di ba someday maghilak na, kablo ka pastor sa una. And gakson pa kaana. Because ang pinakapanalo, mapanalo na to ang kinabuhi. Dili nga mudaog ka sa imong katungod, kundi mudaog ka, mahimo mo siyang higala. Lamia kaya na imong higala, mahimo ni ang imong kaaway, mahimo nimong higala nga naman. Mauna na mo ba mo panalipo nimo. Ayog ingana ba? Kaya ako ingana mo ko sa una. Pero karon nakasabot ako, ayog sulti ana. Siya na mutabang na siya sa imo. That is why kinahanglan gyud nga masabtan nato pag-ayo ang tinguha. Sama sa pangandoy ni Daniel nga dili gyud niya buhaton tungod kay ni barog gyud sa iyang pagkahudyo. Karon Christian naman ta. Ang ganti dili nimo makita karon. Sama kang Daniel nga nabuhi sila perting taasan nga matay lang mga hari. Nangabuhi paghapon sila. Because ilang gibuhat ang gisugo sa Ginoo
para sa kaayuhan sa ilang panglawas. I said, kasagaran natong duolon og patambag og magsakit ka adto sa doktor, di ba? Og sala ari ka sa pastor. Akong giingon naman si bro ane no nga pag inom nimo tambal wa gyud effect na gyud kay problema. So og naantay spiritual arita sa spiritual mo dangop mga alagad sa Ginoo may kahibalo unsay paagis Biblia. Unya og na po tay problema sa kasungian may tungod balaod ato tas abogado. Na. Now karon kung kinsa ka ni dangop dito ka maminaw. Ayun na pakinsulta ni bisan kinsa ka dito man ka ni dangop. Mao bitaw natay problema na atas Ginoo ni dangop so kung unsay gisulti siyang pulong may atong buhaton. O pastor mao ni si unsa may gisulti sa pulong. Mao na. Sige mo na buhata. Kaya naman kas Ginoo ni dangop. O tuwa kas doktor, pagingos doktor, inom 8 ka basong tubig kada adlaw. Tumarane, ayaw nagkaon na ni. Ang atong gibuhat, di ta mo inom kong tubig, kaon ta, total na maimnon. Wala. Mudang ka abogado, ayaw isulti, kay ayaw sulti, bisag unsa, kay ang imong isulti, mahimong gamiton, ebidensya, batok kanimo. Sa presinto ka magpaliwanag. Kita kay buka magid sa tumba ba. Ikaw pa gibuhatag dili maayo. Ikaw pa mapreso. Diha ang akong mama mo nay trabaho. Because among barangay padung na nas kinabukiran walay abogado. Akong mama opisyal sa barangay nga siging ga-feed og balaod. That is why bisag walay abogado og mag-adtuay nagkorte. Salang na siya dito. Sige na siyang maipit. Now, ang isulti gud kasagaran, dili pwedeng mausob-usob og unsa na imong gisulti mao na nay barugi. Kabalo ka? Galatians chapter, last na ni. Galatians chapter 5, verse 22 to 23. But the fruit of the Holy Spirit is love. Unsay una? Gugma, kalipay, kalinaw, mainantuson, na mapailobon or gentleness, kaayo, pagkamaayo, lisuda, baros Bisaya. Goodness, faith, 23. Meekness, temperance, against such there is no law. Sa Bisaya pa. Ang bunga sa balang espiritu, nga niya din his Bible, nga atong maangkon maong gugma, kalinaw, pailob, pagkamainantuson, kalipay, kalinaw, balik-balik na. And then ingon ang last niya, against such there is no law. Sa Bisaya pa tan-awa basahon nako sa Bisaya and din hinata mag-closing. Ato ning paligunan mga igsoon. Ingon ang Bisaya sa verse 22, apan ang bungas balang espiritu naghatag og gugma. Kanang last nga line sa verse 23 ningon, kining mga butanga wala nahisupak sa bisan unsang balaod. Unsay wala nahisupak sa bisan unsang balaod? Kining gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatudon, pagkamapinuganon sa kaugalingon. Walay balaod dinhi sa Pilipinas nga mudakop nimo kay nahigugma ka. Walay balaod diri sa Pilipinas, pusasin na kay nagpaubos. Bisan asang dapita, walay, there is no such law. Nga nagbabag nimong mubuhat ka ng matarong nga butang. Ningon ang Bible, higugma ang imong kaaway. Nakaroon imo siyang gituok. Di ikaw nakaroon, mao'y ilalom sa gahom sa balaod. Pero pag higugma nimo, walay balaod mingong, nga namang imo nang gihigugma ang kaaway mo na nimo, lakop, pusasin ni. Wala. Munang dili na ta lead by the law, lead by your own, lead by the people. We are led by the Holy Spirit. Diha na magsugod. Di ka kahigugma sa tawo, kay kining tawhana mo'y nagtuok sa imong anak. Ug tawhanon ng imong kasing-kasing. That is why kung nanang Holy Spirit nimo, ang Holy Spirit ay muhatag og gugma, ug patyon niya ang imong pagdumot. Diha magsugod nga makabuhat kas mga butang nga dili nimo angayong buhaton. Ngano man?
Ang paghigugma sa taong nakasala nimo dili angay buhaton na nimo, lami paglaban ang imong katungod. Imong ipakita sa tanang tawo nga ikaw ang salaan, dili ako, pero ako'y naulawan. Tanawa ka karon, dili. Padiaway RD tikaw, ipadiaway TR tikaw, ipad-GMA7 ka nako. Mag-public apology ka. Gamiton na to ang tanang network, CNN apel. Pwede na imong buhaton. Kay imo na nga katungod. Pero mo barog kasi imong pagkakristohanon. As I said, dili po tanang panahon. Oh, mauba, di na minimo papuyo sa among balay. Sige, inyo na lang na. Ha? Inyo na dahil. Oh, sige, inyo na na. Unsa pa inyong gusto? Di po rin nga na, oy. Itagaan po kakaalam sa Ginoo. Pero nindot yung kaayong maglakaw kang imong kasing-kasing na haom sa unsay gisultis Ginoo. Nasabta na to. Muna si Lord, gusto niyang mubarog ta sa itong pagkakristohanon. Ako lang ni gamiton og dasig sa uban. This time, storya mi ni Bishop kabahin sa umaabot nga wedding. Siya, sige pastor, muna. Kinalisudan jud kaayo di ay. Kay ang number 1 nga pangutanas mo kasal pareho ba na silang Christian? Di man gyud sila kung dili Christian. Bisan sa kanang paghatag na to kanang mo ikuan ang i-dedicate ang bata or bisan unsa na test na jud ta. Manang si Lord ang iyang mga pulong sakit pero maoy tinuod. Ha? Pagingong mauna nga time, among i-consider kay ingon man nga dili pa sila makaana pastor kay busy sila may tungod sa pagpangandam anang buntag. So expected nga mudong gyud ay sila kay dili sila manhig buntag kay busy. Pero pagkahapon, may naabot. Luoy kayo. Itawag ng pangalan, Papa si Kuan, Mama si Kuan. Mama ra tayo magdalas bata, dihas Ginoo. Ang ginikanan sa bata, wala diha. Ang lulahan sa bata, wala diha. Lulo or unsa paning wala diha. Isi diha, ing anak kalisod. Muna nga, si Lord, kung atong barugan ang atong pagkakristohanon, atong kaugalingong kalipay o atong kaugalingong katungod, tunlon o kaligsan nato. Muna'y pinaka kinahanglang sabton gyud nato og ayo. This time, na luag-luag ko because na appeal man ko sa sex sa Biraca Disciple Church, sa Negros. Unya, okay na ka-release na o kanang na ang application sa maka-solemnize og marriage. Na ang application. Pero wala pa sa ako kay ako pa mang igsuon na. Nya nangita mi kay kanang ato ang kuan karong December. Ang pangutana gyud maingon gyud dili jud na sila pwede kung dili sila pareho nga Christian. Dili pa jud na sila kuan. So pwede manggaling pero pasabton una og ayo taas pa ang proseso. Diha na to masabtan og ayo. That is why ang Bible kanunay nagpasidaan nga kay atong pagkakristohanon ato jud tindugan. Kay dili jud basta-basta sa umaabot ini. I tell you maghilak ka. Maghilak ka, mangayo, magpakitabang sa Ginoo. Nga makita nimo imong anak nga gabuhat og dili maayo ngano man ang iyang kopyahon ang iyang tatay nga wala diha sa Dios. Or ang imong inahan nga wala diha sa Ginoo. Maoy tan-awon. Nya man iyang buhaton maghilak ka diha sa Ginoo. Meaning hopefully makatunan gyud nato ug masabtan gyud nato ni og ayo. Dili ang mga mensahe nga atong madungog dire wala gyud tago Inyong makita sa pastor sige rag kasuko, sige kalag, murag nagwali nga nay kasuko or nay kalagot na ay sa pagkatinuod lang pulong ni Ginoo ug wa koy appeal sa akong emotion ani. Iyan ni sa Dios ug walay ako But ipatunhay lang nako unsay hustisya o kaangayan nga gisgutan din his Bible. Ngano man pag-atiman ni og kalag. Someday mga tubang kos Ginoo, ikaw iro kang di ka mo mausig.
nakakita kas problema, di ka mosulti. Inganaon ko sa Lord. That is why akong isulti nimo, naana nimo ang desisyon. Because ang kada usa nato, dili pwedeng hikawan sa iyang kaugalingong katungod, especially kung kalipay mo hisgutan. But I tell you, dili tanang kalipay mo hatod nimo sa tinuod nga kalipay. Kasagaran, ang kalipay karon naghatag og kaalautan na walay katapusan. Hinaot unta nga masabtan nato pagklaro og pag-ayo ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Let's close our eyes. Let's bow our head in prayer. Loving Father, salamat ka Ginoo sa imong pagbadlong, pagtudlo o pagsaway kanamo. Daghan kayo mi karon og nadungog og nakatunan. Patamong pag-ampo nga uban sa tabang sa imong balaang espiritu. Ang kada usa mahimong madinawaton og makabaton sa kagahom og katakos nga mobarog og magkinabuhi Ginoo sa mga butang among nakatunan diha nimo o Dios. Lord, ikaw may nasayod sa kada huna-huna. Ikaw may nasayod sa kada kasing-kasing. Og ikaw maoy labaw nga nasayod sa kada kinabuhi Ginoo, sa kada usa. Father God, kung among suwayan nga buhato namong mutalikod mi, muuga kami, mangluod, wad-o namo among kalipay og kadasig magpailahom og mosunod nimo. Asa man pud mi padong, Lord. Naani mo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhi Ginoo. Himo ang among mga kasing-kasing nunay tumong og tinguha og determinado nga dili lagi may buot nga mahugawan. Sama kang Daniel, Misak, Sedrak o Abednego. Taas kayo ang mensahe rong adlaw og kining tanan igo kaayo sa nagwali og sa mga naminaw Ginoo. Walay usa namong nagkinabuhi sa unsa gay insakto sa imong mga mata. With all the parts of our body, O Lord, manglantaw mi, makasa mi, manulti, makasa, mubuhat, makasa, among mga desisyon, mga tumong, mga lakaw, sala. Walay magpagarbo namo Ginoo. Kaming tanan nangandoy o naghangyo, nagpaubos o mangayo lamang sa imong kaluoy, Amahan. Salamat kayo, O Diyos. Nadili nimo pakyason ang kada usa ka mga kinabuhi. Ani Ginoo. Tungod kay ni angko naman mi nga Kristohanon kami. Natudluan kami sa imong mga pulong na sayo doon sa ikamatuoran. Salamat o Dios nga kagahom sa imong balang espiritu mabuhat namo ni Lord. Dili mamuhat ang tandog sa imong balang espiritu padayon ra namong mapakaulawan ang imong ngalan busa kaluy kami bisan dili angayan. Aron dili mapakaulawan ang imong ngalan tuan nami sa gawas. Tabangi kami sa pamay among langanan. Need na gyud ng among barugan ng among pagkristohan. Dalaygon ka o Ginoo. Ikaw lamang o Diyos ang ngayang pasidunggan o simbahon. Manindog ta mga igsoon before ta mamauli. Awitan ning katapusang pag-ampo.